Mayor Tomas Osmeña mihalagway nga nakaguba sa momentum o kainit o kadasig sa kampanya. Batok sa ginalingdugas ang paghulip kang Piero 7 Director Chief Superintendent Patrocinio Comendador. Si Luan Merondina sa report. We hear the announcement of for every drug lord that's neutralized, we'll give you 5 million pesos. Never mind the 5 million. Why do you relieve the commander? Barok was neutralized. Yawa was neutralized. Jag was neutralized. We got the one in Negros Oriental the other day, and then you changed the general. Nadismaya si Mayor Tomas Osmeña sa paghulip kang Police Chief Superintendent Patrocinio Comendador kinsay ang gihulagway nga mo'y labing haom nga muda sa rehiyon ilabi na ning subsub nga kampanya batok sa gidiling drogas. Matud ni Osmeña hangtod karon wala pa siya nadawat nga pagpasabot gikan sa Camp Crame sa nagpaluyong rason sa paghulip kang Komendador. Gani gihagit pa ni Osmeña nga itandi ang performance ni Komendador sa pagpuhag sa mga drug lords ngadto sa ubang mga PNP regional directors. But we're losing our momentum. It's like a basketball team ba? You're on a winning streak. Imong ilisan ang coach. Panghinaot sa mayor nga adunay susamang kadasig kang Komendador ang bag-ong gihulip nga regional director. Luan Merondina, Balitang Bista.